Tulo ka malasakit centers ang atong giablihan karong simanaha. Pagkakaron, duna natay 124 ka malasakit centers sa nasod. Niadtong June 28, giablihan ang ika-122nd Malasakit Center didto sa Masbate Provincial Hospital sa Masbate City. Personal nga mitambong si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo sa launching ug manghatag og mga pahalipay sa mga pasyente sa hospital. Gitunol usab atul ang maong unang Socio-Civic Fund gikan sa Office of the President nga nagkantidad og 6 million pesos ug 10 million pesos nga medical assistance for indigent patients gikan sa Department of Health. Niadtong June 29, giablihan usab ang ika-123rd Malasakit Center didto sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center nga naa sa Kabusaon, Camarines Sur. Gihimo ang virtual launching uban sa amahan sa Malasakit Center ang chairman sa Committee of Health sa Senado nga si Senator Bongo. Nakadawat ang hospital og 3 million gikan sa Socio-Civic Fund sa Office of the President ug 10 million pesos gikan sa medical assistance for indigent patients gikan sa Department of Health. Samtang laing virtual launching gihimo niadtong June 30 para sa ika-124th Malasakit Center nga naa sa Camarines Norte Provincial Hospital sa Dait, Camarines Norte. Ni-attend sa virtual launching si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Nakadawat ang hospital og 3 million pesos gikan sa Socio-Civic Fund sa Office of the President ug 10 million pesos nga medical assistance for indigent patients gikan sa Department of Health. As of today, niabot na og 70 ka malasakit centers ang naa sa Luzon, 26 sa Visayas ug 28 sa Mindanao. Minilyon na ka mga Pilipino ang natabangan sa Malasakit Center tibuok nasod. Gani, usa ka dialysis patient gikan sa Negros Oriental adunay hangyo sa atong mahal nga Presidente Duterte o Senator Bongo. Ania si Frendie Jurillo, 46 years old, nga taga Barangay Poblasyon, Tayasan, Negros Oriental, nga gi-interview sa atong OPAV staff nga si Herty Lopez. Naunsa man ka anong nag-avail man ka sa atong Malasakit Center? Bukod sa akong pag-dialysis. Kung saan ka magsugod sa imong dialysis? Buwan, kanang 2017, mga April 23. Kunya mga kung saan ka nagsugod og avail, kung saan ka nagsugod pag-avail sa ato ang Malasakit Center diya sa Negros? Since nga nabalhin ko sa gobyerno nga hospital, mga 2 years na. 2 years na ko naka-avail og malasakit. So every time ka mag-dialysis, ma'am, covers diya sa Malasakit Center. Kanang among PhilHealth nga kuan, kanang bali 150 nga among i-cash out, amo na siyang imalasakit. Dayon ang amo pang mga kuan kanang mga laboratories malasakit. Sa asa ni nga kuan gani ma'am Malasakit Center diya sa Negros? Kasi hospital sa hospital. Sa Dumaguete. Sa Negros Oriental Provincial Hospital. Provincial Hospital. Diin man sad ka nakadungog aning Malasakit Center ma'am. Sir? Diin man sad ka nakabati, nakaibaw or nakadungog na naing Malasakit Center na sa ato ang NOPH. Since nga nag-dialysis ko sa NOPH, kay naaman jud siya. Naaman sila ikuan sa center jud sa hospital. So ni doon jud me.
Ma'am, ang atuang Malasakit Center is tukod ni sa atuang presidente, si President Rodrigo Duterte o sa atuang senador, si Senator Bongo. Naa ba kay mensahe alang nila? Para sa kang President Duterte o kang Senator Bongo, daghan gyud kayong salamat sa Malasakit. Ako jud kayo ikatabang namong mga walay mahimo, namong mga makaluluoy jud labi na jud sa dialysis patient. Pero ako panghinaot nga baso na laman nga mapadayon ang Malasakit kay sa pagkakaroon na renew pa man daw good sa NOPH. So karon nagkuan sa jud may sa among mga laboratories, nag-cash out ra jud may. Pero ako panghinaot nga bason nga mapadayon ra jud ang Malasakit. Sige ma'am, daghan kayong salamat sa imong oras so maayong hapon. Daghan kayong salamat, sir. Walay undang ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagtuman sa iyang mga saad sa mga Pilipino nga natabangan kadtong labing nanginahanglan panahon nga magkasakit. Gani, dugang Malasakit Centers pa ang tukuron aron mas labing daghan pa nga mga Pilipino ang matabangan.